Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kayukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. John 11:25-26, Jesus said, I am the resurrection and the life. He who believes in me will live even if he dies, and everyone who lives and believes in me will never die. Psalm 95:7, Today, if you would hear his voice, do not harden your hearts. Amos 4:12, prepare to meet thy God. Romans 14:12, every one of us shall give account to God. John 3:18, the one who believes in him is not condemned. The one who does not believe has been condemned already because he has not believed in the name of the one and only Son of God. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, not hearers only, deceiving yourselves. Sa dili pa kita magasugod sa atong tuon pulo sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga mga nabtas tong kaugalingon pinaagi sa paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9. If you are a believer, this is God's mandate to you to use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Hugalang kanimo higalang wala pay kaluwasan ang imong giatubang nga issue dili ang paghingalan, kundi ang imong paggamit sa imong kabubuton sa paghimo o desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manuluwas. Kaya umani mo buhata ka na ikaw maluwas o makasalmot na usab ikaw nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios busa sa hilom magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampot ta, mahana mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo sa makausap pa. Dinhi nining napita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nining Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat nini o Dios. Ug sa among kinabuhi nga imong gilugwayan, salamat. Imo pa kaming gipabuhi ning kalimutanan, nagaginhawa pa kami o askil pa kami sa among panglawas o lanti pa nga among pangisip. Salamat ning tanan o Dios, dili kami takos nini. Kini gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya o sa imong grasya. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan naniya na sa kita. Sa pagpadayon sa atong paghisgot, pagtuon nining pagtulunan nga giuluhan nato og doktrina sa
mga panalangin nga Dios nun. The Doctrine of Divine Blessings. Okay. Ato nang nahibawan nga dunay duha ka matang sa pag-antos nga atubangon sa magtotoo. I am referring this to believers. Kanimo nga magtotoo nga sunod niini mao kini ang mando sa Dios nga ikaw magapuyo diha sa imong tukma o bugtong nimong dapit nga pinuyanan nga gitawag kana sa in English og operational divine dynasphere. That is the only place for you to stay. Samtang ania ka pa niining kalibutana. Kay kini is it's a system of thinking sa ato nang balik-balik din his pagpasabot kanimo. Kaya ang Kristohanong pagkinabuhi matang kini sa pangunahuna. The Christian life is a mental attitude life. O gumika niya na ang Diyos nagabilin og si Ginoong Jesucristo mismo sa pagkabugtog siyang ginhawa samtang gisakit siya dito sa ibabaw sa krus alang sa atong kaluwasan. Pag bungat gyud niya sa pag-ingon nga amahan ko sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu, gidungan niya og bilin kining atong gisgutan nga operational divine dynasphere. Gibilin kini niya nganhi kanato nga mao atong puy-an sama sa iyang pagkinabuhi dinhi pasyuta sa first advent ni Jesucristo. Dito siya magapuyo niya ng maong dapit. Ang iyaha gitawag natog prototype divine dynasphere. Kining ato karon sa panahon sa simbahan diin kita nahisakop ang atong divine dynasphere gitawag na og operational divine dynasphere. Mao na nga mando sa Dios nga papuyon ta diha kay mao kanang nakapahimong Ginoong Kristo nga mananaog. He was the overcomer and he was the winner sa gubat nga espirituhanon, the angelic conflict. Mao na nga kun buot ikaw, I'm referring this to you, fellow believer, kun buot ikaw igsoong magtotoo, madinaugon sa mong Kristohanong pagkinabuhi, then sunda ang tugon o mando sa Dios. Puyo diha sa sulod sa operational divine dynasphere. Okay? O di ka makapuyo diha sa sod kung naakay unsa gitinir lagi nga mga sala. Kaya mo kanay babag, di kang kapuyo diha sa sulod. So, mo na gikinahanglan nga mogamit kita sa paagi sa Dios nga kita mahibalik pinaagi niya ning atong kanunay bat-bat dinhi ang recovery technique sa 1 John 1:9. Di palang dugay na to gihimo kana. Aron ikaw malimpyuhan ang imong kalag malimpyuhan ug ikaw makasod automatic didto sa operational divine dynasphere. Wa kay sala inigsud nimo. You see? So mo na nga kung naanay mga pag-antos nga moabot sa imong kinabuhi as a believer, then kanang pag-antusa dili kana pag-antos nga disiplina. Kay duha man ka klase laging kanang pag-antos, disiplina or panlangin. So ang disiplina mo abot nato nga mga Kristohanon kung natay sala, kung kita karnal. Sabta ginapagayo. Kung kita tinir og sala sa atong kalag, then ang atong estado kahimtang nato karnal. Okay? Because we are suffering as an evil doer. Muna atong gihisgutan last time. Apan ang ikaduhang matang sa pag-anto, suffering for blessing, kanang maong pag-antusa, that's according to the will of God. Kay spiritual ka man. Dili ka man karnal. Kasabot ka?
Once nga makarnal ka, kanang imong pag-antos nga giyatubang, disiplina, pagpanton. You see? Apan kung espiritual ang imong kahimtang tungod kay wa kay sala nga hambin diya sa imong kalag, then kanang pag-antusa, blessing, panalangin, because that is suffering according to the will of God. Kasabot ka ba niya? So therefore, it is a matter of volitional responsibility. No, ito nang kanunay na itong tuki nimo, pagpainomdom nimo, nga it's a matter of choice. Tungod lang sa atong kabubuton. Kinabubuton ba nga kanang pag-antusa either discipline or blessing. Okay? I hope na klaro na nimo. Agi lang ka na paglabas atong panumduman. Ato iba't padayon kini nga atong hilisgutan ba hiniini o mao na nga to continue our discussion on the doctrine of blessings. Ang Dios sa ato nang giingon nagaandam, nagatagana sa iyang mga panalangin, blessings. O kining pag-andaman niya dito pahimuan niya sa eternidad nga milabay in eternity past na sa Episo 1:3. Giandam ng daan kining maong mga panalangin sa kaniya tungwa pa ang tanan. Ug nahimong gitumbok na ang maong mga panalangin sa dihang ikaw nahimo nga anak sa Dios. When you became a child of God, tungod sa iyong pagdawat sa kaluwasan, pagtuo lamang kang Kristo lamang. See? Kining mao mga panalangin sa teknikal nga pulong niini, mao ang gitawag og escrow blessings. Now, kining mao mga blessings, alang ka na mga magtutuo, inig abot, inigdangat nato didto sa ang-ang in the stage of spiritual maturity. Kay lagi katong maong ang spiritual maturity stage mao na ng capacity stage, katakos, or kining capacity stage are held in abeyance, andam na sa pangapo didto inigdangat na nato dito sa eternidad. Okay? Busa, samtang aniya pa kita dinhi sa phase 2 sa plano sa Dios, gikinahanglan ang atong pagkasayod sa mga patakaran, sumbanan, o sa English, protocol, kung unsaon na ito pagdawat sa maong mga blessings, unsaon na ito pagkabot sa capacity stage, ang sa katakos sa pagdawat sa mga blessings, while niya pa kita din sa kalibutan. So, God has prepared everything we need in the heavenly places. Mao na atong gi-paraphrase ang Ephesians 1:3. Okay? So sa laktod nga pagkasulti, wa pa gani kamudawat o kaluwasan before you accepted salvation. Giandaman ka ng daan sa Dios, kay naibaw man siya nga ikaw mudawat o kaluwasan through His perfect omniscience. Naibawan sa pagka-omnisciente sa Dios. And along the way, sa imong kinabuhi, mohimo yung kag-desisyon sa pagdawat kang Hesus Kristo, ingon nga imong manluluwas. Ug ang Dios nagandam na sa tanan nga angay o angayan imong dawaton samtang ikaw nagakinabuhi as a believer. Ug usahay lagi mapakyas nga naman dili man para sa mga magtutuo, di nila masinati ang pagkatinuod. Why? Man po nila masinati ang pagkatinuod sa Dios. Remember? When we talk about blessings in life, the source is God. Ang tinubdan mao ang Dios. And if God is not real in your life, then
the blessings that God has promised can never be real in your life. Dili. Di gyud. Mao man gud na ang prinsipyo nga nagapaluyo niya na. So, kung maghisgot tag escrow, atong gisumpay sa blessings. God has prepared all the blessings that we will need in our tenure as a believer in this human life. Sa atong kinabuhi din ni kalibutan. Meaning sa escrow, maangkon mo lamang ang maong mga panalangin kung takos ka nang moangkon ni nila. Ayaw pangayo dili mahimong pangayon. Kaya ang pagpangayong panalangin, dili may tabo nga kana matuman. Sanglit ang panalangin nga moabot diha nimo. Moabot lamang kinisuma na sa imong katakos sa pagdawat nining mao nga mga panalangin. Kasabot ka? Kaya di makadawat nini kung wa pa kay katakos. If you do not have the capacity to receive the blessings that God has prepared for you, God is not going to give these blessings. Dili. Sabtag yun na. That is what escrow means. Manibot pasabot. You need to fulfill a condition to accept the blessings. Guniti lang ning tanan nga ato karong pangisgutan. Kay, well, minuta murag introduction pa ning atong gituki bahin ini. Ngadto atong ma-apply kini mga prinsipyo sa atong pagsibog sa unahan, sa atong paghisgot bahin ini. Now, inigabot sa magtutuo diha sa gate 8 sa divine sphere. The believer recognizes the giver nga maong Diyos mismo, God Himself, in every gift that He received. We know from our previous study nga ang prosperity test, pagsuway na sa magtutuo, mupasar ba siya niya na, kasagaran ra bagyod sa mga magtutuo nga muagi nining pagsuwaya, pakyas gyud. Ano man. Tungod kay di na nila makita ang source, ang gigikanan, tinubdan niya ng maong mga panalangin nga prosperity, kauswagan, na mauna. Makalimot na lang sila. Ang panalangin rin makita sa magtutuo, wa na ang tinubdan niya makita. Many believers do fail the prosperity test. That's tragic. Loy. Oh, by the way, tanaw na gud nato ang pipila ka mga prinsipyo bahin ning doktrina sa mga panalangin, the doctrine of blessings. Unas tanan, blessings do not begin at spiritual maturity. Dili mo sugod diha inig kabutan nimo kanang ang sa pagka-spirituanong paghamtong, dili. Base ng uban mo ingon nga ang escrow blessings begin at spiritual maturity. Pero blessings per se, daghan mang klaseng blessings, God. Kung maghisgot na tag escrow blessings, katubang giandam na sa Dios nimo, para nimo, nga ihatag nganha nimo sa dihang kaya na nimong dawaton na nakay capacity. But when we talk about blessings in general, it does not start at spiritual maturity. At the point of salvation, yan ang higayon nga imong gidawat sa Ginoong Jesucristo. You begin to experience the blessings of God. Niya magsugod. And the very first blessing that you should be able to recognize are the blessings of logistical grace. Kalimot na ka? Logistical grace. Unsa may giimplo o mga logistical grace? Well, imong bana, imong asawa ba, imong mga anak, imong panimalay, imong trabaho, imong negosyo, imong mga sakyanan, imong mga kategorya. Kini, appeal ni sa logistical grace blessings.
And as part of His logistical grace policy, talamdan sa Diyos, ang Diyos nag-disenyo has designed a system of lesser blessings which He distributes during the entire earthly experience of the believer. Logistical grace are the things that God supplies you to keep you alive in this devil's world. Aron ikaw mabuhi mo na. Buhi kita karon, gumika nagpahimos kita nining gitawag og logistical grace blessings. Di man na. Logistical grace are all the things that God supplies you to keep you alive. Aron magapadayon ka sa pagkinabuhi dinhi nining gitawag nila walog sa mga duha, the devil's world, cosmos diabolicos. Kay kung pasagdan ka, makaluluoy ka nining kalibutan na. Do you know that? Why makaluluoy kag pasagdan ka? Remember, as a believer now yourself, you are not of this world. You are in this world, but you are not of this world. Nainomdong ka na. And, niya pa, remember that the world is going to hate you because it hated your Savior first. Ayaw na kalimti. So ayaw ba yung pagunahuna nga tungod kay magtutuo ka na, mahadlok na noon ka? Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. In fact, unsa, ang pulong sa Diyos naghisgot og kanang ayaw kahadlok, ibaw kag kapila ni balik-balik ka diha, suwat diha sa Biblia. 365 times kana gisgutan diha sa Biblia. Ayaw kahadlok. Labi na nga ikaw magtutuo na. In fact, ang Diyos nagasulti siyang pulong sa makadaghang higayon. Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Naitugon sa iyang pulong na nag-ingon, if God is for us, who can be against us? Paminaw. Even if we are here in the devil's world, here is what we are studying. Logistical grace. Logistical grace is the technical word for it, but God keeps you alive in the devil's world. Pangutana. Saan sa magtuyo? For what purpose? Kung sa may tuyo, nagipabuhi, pamanta sa Diyos, ning kalibutan na. Unsa iyang tuyo? Nga nang buot man sa Diyos, nga pabuhion pata din sa kalibutan, nga giduba ni Satanas, samtang kita mga kinabuhi, ingon nga mga magtutuo, samtang kita mga anak na sa Diyos, samtang kita sakop na sa riyanong panimalay sa Diyos. Nga naman? Well, mabuta niya ng pagtuo na later on. But blessings, inumdumi. Panalangin. Ang panalangin magasugod sa higayon sa imong pagkaluwas at the moment of salvation. But about escrow blessings, lain na nga ilisgutan. I reserve that kana sa laing higayon. So, during our post-salvation experience as believers, through maximum doctrine, now nga tuyok-tuyok na diya sa imong panimuot, the stream of your consciousness, meaning Doctrine has now become part of your soul through Operation Z. Nanumdum ka pa ba itong Operation Z? Ato naman nigi saliatan pag tukbil some other time. We grow up. We have to grow up. To grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Now, napatingali uban mga mangutana ba? Unsaon man na? Unsaon man ang pagtubo sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo? Unsaon man na? Kini nga itong gihimo karon.
gatuon ta sa grasya o kahibalo, bahin kang Ginoong Kristo. Nahibaw ka ba niya na? Karon nahibaw ka nag-unsaon pagtubo. Okay? Kini nga itong gihimo adlaw-adlaw. Pagtuon sa pulong sa Dios. Dili sinimana, dili binuwan, dili tinuig. Adlaw-adlaw. Mao kini ang proseso, mao kini ang paagi nga gimugna sa Dios nga atong sundon. So nahibaw ka nag-unsaon na pagtubo apan paminaw. Di ka gihapon motubo ug kutob ka na sa imong pagdungog ug di nimo dawaton og tuuhan ang gitudlo. Mahimo sige kag paminaw adlaw-adlaw. Apan wa man nimo tuuhi. You see, nakita nimo how critical are these things? Aron kita makatuman sa gimando diya sa 2 Pedro 3:18. Gikinahanglan ta ang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw on a daily basis through the grace apparatus for perception or GAP ginamit. Of course, ang nakanilaing mga doctrinal rationale, sama pa nanglit sa salvation rationale, spiritual growth rationale, experiential sanctification rationale, post-salvation epistemological rehabilitation rationale, unsa pa? Ang faith rest rationale, escrow blessings rationale, Operation Z rationale, rebound technique rationale, spiritual momentum test rationale, edification complex rationale, 10 problem solving devices rationale, ug daghan pang uban. Mao ni atong gihipang tun-an. Mao kana ang paagi protokol sa Dios aron kita makakabot sa atong common goal as believers ka mao angon sa spiritual maturity, the capacity stage. Ug sa atong kakabot na unya niya na diya na nato mahimaya ang Dios. That is the stage that God is glorified. Why? Tungod sa atong pag-angkon o pagbaton na og katakos, capacity to receive and enjoy God's escrow blessings in time, din sa panahon as believers in time. Tuod sa ato na unyang pag-angkon sa capacity to receive God's blessings, that is also the stage where ikaw mahimo ng dangerous. Kuyawa na. Mauna nga, nahimo ka ng dangerous to Satan and his demons, dangerous to the forces of evil, dangerous to unbelievers who are negative to the truth, dangerous to some believers, mga magtotoo, kinsa mga negatibo sa kamatuoran. Og tungod kay dangerous ka naman sa kalibutan nga ginumaan ni Satanas, kung hilabtan ka nini mga puwersa ni Satanas, they are going to be in trouble. Labot pa, ang tulo ka mga dagkong panalipod sa Dios, yan ang imong hamtong, yan ang maong hamtong magtotoo, musalir, mulihok. Unsa tong tulo ka mga dagkong panalipod sa Dios para sa hamtong nga magtotoo? Nainumdum ka pa ba? The 3 major protections of God for every spiritually mature believer. Usa nini? Guardian angel. Anghel nga magbalantay. Ikaduha, wall of fire. Paril nga kalayo. Ikatulo, encapsulation. Tinabunan og sama sa kapsul. Like that of sama ni na suga nga tinabunan nga di tama kuryentihan. Mao ni encapsulation. Mao ni hulagway igsuong magtotoo. Mao ni hulagway nimo inigabot na nimo sa ang sa pagkahamtong espirituhanon. Spiritual maturity. Besides, kanang ang anga
that stage, which is called in Greek as pleroma stage, gikan kini sa Greekong pulong pleroo, meaning to fill up, pagpuno ba? Kay naghisgot man kinig to fill up, pagpuno, then you are already declared filled, puno. In general term, you have already attained the capacity stage. Kay puno ka naman. So, dili di sakto nga mangayo tag panalangin, muampo ta nga hatagan tag panalangin. Sayop di ay. Sayop. Di ta makapangayo panalangin, uy. Dili mapangayo ang panalangin. Kung saan to nang giingon, base ang doktrina sa mga panalangin, mahatag, mabubo lamang sa Diyos ang iyang mga panalangin, ngari ka natong mga magtutuo, sa higayon, nga makaabot, makakabot na ta sa spiritual maturity level, otherwise called the capacity stage. Muna ang ipakabot sa protocol nga plano sa Diyos. In other words, that's the only way that all believers have to comply with, have to follow. Should we wish to receive God's blessings, alaktot ng pagkasulti, there's no other way that we can change God's policy, God's design, God's protocol. No way to change it. Kasabot ka? Now, ato na usab nga gisgutan nga, kitang mga magtutuo, we begin to experience the blessings of God at the point of salvation. Yan yung higayon, nga naluwas kita, pinagi sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo lamang, misugod ta sa pagsinati sa mga panalangin sa Diyos. And the very first blessing that believers should be able to recognize are the blessings of logistical grace, nga gitawag og lesser blessings na. Nga diin gipangapod-apod kini sa Dios ngadto sa tanang mga Kristiyanon during their entire earthly experience. O kining maong mga logistical grace provisions are the things that God supplies believers to keep them alive in this devil's world. Di man inagyud na. Mao na'y tuyo sa Dios nga gihatagan kaniya niya ng logistical grace support aron ka makapadayon, makalahutay ka sa pag kinabuhi dinhi ning kalibutana ug aron ka makatuon sa iyang pulong ug sa maong paagi mutubo ka unta diha sa grasya ug sa kaibalo kang Ginoong Jesucristo. Og lagi, makakabot unta ka sa pagkahamtong spiritual maturity, then possess capacity to receive the escrow blessings in time. Kasabot ka ito? Now, you're gonna acquire capacity to receive God's blessings. Capacity for happiness. In short, capacity for life. Na nakikatagko sa pagkinabuhi. Sa imong paghidangat, sa pag-abot yun mo sa capacity stage, it goes without saying nga imo nang nakabot ang level of spirituality where the conditions of the escrow now are met. Imo na gyung na tuman. And God can start pouring the blessings that He had prepared for you in this life. We call that escrow blessings in time. Now, nini karon in this life. And because of that, atong makita nga ang maong mga panalangin nga escrow dili maangkon kun wa kitay katakos mudawat niya na. Sabtag yun na. God never blesses us in time until we have the capacity. Isil-sil yun ang pulong capacity. So therefore, the condition of the escrow is spiritual capacity. Mao nga sublion, baliko nato sa pagpatinaw dinhi
nga di nato maampuan, di nato mapangayo ang panalangin, kay wa na masubay. We are out of line niya ng pagiha. If you insist to do that practice, you're just displaying your ignorance. Gusto? Remember always the popular principle. Ignorance of the law excuses no one. Ignorance of God's word excuses no believer. So, let me reiterate. Let me repeat once more. God never blesses us in time until we have capacity. And therefore, prayer does not bring us blessing. Ang pagbubo sa Dios sa iyang mga panalangin, mag-agad, dili sa atong pagampo, kundi mag-agad pinagi sa atong espiritual nga katakos o kahimtang. Capacity for blessing is in the soul. Niya sa atong kalag. And depends on metabolized doctrine circulating in our stream of consciousness. Pagpatuyok-tuyok sa doktrina diha sa atong pangisip. Whatever blessings we receive in time are far exceeded by our escrow blessing in eternity. Naapa escrow blessings in eternity, uy. O pa'y labot nga naanaon tay escrow blessings in time now. Ano sa may pasabot ni ini? Paminaw, ang buti pasabot, ana, lagtoron lang natos pagkasulti. Kaya ang kasagaran mo sulti man o inigkamatay ni mo, wa kay madaa. Karon sa itong pagtuon bahin ini, inigkamatay ni mo na kay madaa. Okay? Mao na sikreto. Ayaw na itugan sa uban. Ingnon ta. Kay paminaw, ang panalangin nga imong madawat ni ining kinabuhia karon, tungod kinakabot na nimo ang katako sa pagdawat, dunay equivalent ana. That's going to be parlayed into blessings in eternity. Your blessings in time, escrow. Escrow. Ang atong gisgutan, your blessings in time, your escrow blessings in time that you have received will be parlayed as blessings in eternity. Nga naman, hinumdumi. Nga diha sa 1 Corinto Kapitulo 3, each one of us shall receive rewards in eternity. Because each one of us shall give an account of himself. Nana sa Roma 14. Mao bitaw nga karon atong makita nga ang panalangin mga butang kini sila nga dili nato angayng ipalabay-labay lang. Mga butang kini sila nga mahinungdanon sa kinabuhi natong mga Kristiyanon tungod kay dunay panalangin sa eternidad nga dili malabwan, dili matupngan sa panalangin nga atong madawat. Sabta gina. Mabitaw na nga manungdanon gyud. Kung nagadawat na kamong panalangin dinhi, ayaw gyud palinga sa imong panalangin. Do not be distracted by the blessings that you are receiving right now as a believer. You should always be able to look at the source of the blessings because those blessings are going to also result in your rewards in eternity. And so therefore, ang makita, kining pagka-Christian usahay ba, murag makadiscourage, di ba? Makadiskurahe ba kung wa ka kahibaw unsa may imong tuyo as a Christian. Apan kung nahibaw ka, nga ingon ana di ay ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon, makaingon ka pagkamabulukon, pagkalami di ay, pagkakulbahina man di ay sa maong kinabuhi nga Kristohanon. Tungod kay dunay kahigayunan nga magmalampuson ka sa maong matang sa pagkinabuhi. Immediately after the rapture of the church,
The mature believer receives the distribution of his escrow blessings for eternity at ang gitawagin ni Bema Seat of Christ, otherwise called the Judgment Seat of Christ. Ato ning ipadayon ugma. Ayaw si Piata ang sumpay pagpadayon sa pagtuon ni ugma. So, gidasig ka, ayaw kalimot. Hold on to this interesting subject or doctrine, the doctrine of divine blessings. Ato ni padanugma, magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpadayon sa pagpatinaw kanamo, pagpaklaro kanamo. Nining tanan nga mga punto sa doktrina nga diin ang nagpaluyo mao mga prinsipyo nga sarang namo magamit sa among adlaw-adlawng panginabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat o Dios niining tanan nga among gipahimoslan. These are all blessings in time. O kini apil na kini sa logistical grace blessings. Salamat bisan pa nining among panag-uban nining Bible study through the YouTube. Ubos niining maong ministry, panalangini kini o Dios. Og salamat bani kami sa among pagbugbuwag niining adlaw. Likay kami sa mga kabilinggan, dala kami pagbalik dinhi ugma aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.